Mga igsoon pagampo kamo, aron ang ako ng inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagbayad ni Maya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuskaran sa tigok niya sa lutos sa simbahan. O Ginoo dawata kini nga mong halad alang sa kaluwasan ni Heldita. Si Kristo maloy unta sa paghukom sa mga igsoon, kay mituo man siya kaniya nga iyang Ginoo ug manluluwas. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manao sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nangibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang ayong matarong. Santos ka mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay sa tanang dapit pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay dawat niya ang pagpakamatay aron luwason niya sa kamatayon ang tanang katawhan. Nagpakamatay siya nga malipayon, aron magpakabuhi kami alang kanimo lamang hangtod sa kahangturan. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa muhimaya, duyok silang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sining mga gasak, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalag yan kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Raul among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinugdumi ang imong anak si Heldita, nga imong gitawag nganha kanimo gikan niining kinabuhia. Sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo, mabanhaw unta siya uban kaniya.
Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsut-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kami tanan, himoa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan na ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang putli nga esposo. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon nga ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kay usa sa Espiritu Santo ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita samahan ato gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Kami kanimo Ginoo, ngay mo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo naging ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta nga tong pag-inigsunay. Peace. Kaluoy
ang kordero sa Dios nga nagawag tang sa mga sala sa kalibutan. Bulaan kita ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo,